Lain na sad nga makatandog nga gibutang sa ato karon nga lungsuranon kining atong weekly nga diocesan nga paper nga nasubo ang atong Santo Papa, si Pope Francis, tungod sa report nga taas kayo ang pagsaka sa kaso sa hikog sa mga batanon. Dugay na kong gasigig sulti ani nga nisaka gyud maayo ang cases sa suicide sa mga batanon. Gani kung magpakumpisal mi og mga eskwelahan, bisan sa level sa grade 6 nga mangumpisal, naagi pipila moingon, "Father, naka-attempt ko og kuha sa akong kinabuhi, to end my life." Labi na gyud diri high school, labi na gyud inig college. Nag-contest ni sila. Ang lain sad nga isulti, bisag elementary, masyako, "Father, I committed premarital sex." Mas daghan aris high school, mas daghan na gyud inig abot nag college. Ah, lingi ay mong tupad. Ing nawa pa kay planong maghikog. Sige, sige. Na. Oh, wa ka kay bao kana imong tupad diha, wa ka kay bao. Nananay kuan, nananay gi plano-planohan. Unsa man ang number one gyud nga rason nga ang tao makahuna-hunag hikog? Kung wa na siya mobati nga siya gihigugma. Bisag unsa pa ka kadaghag kwarta, bisag unsa pa ka ka-successful, bisag top notcher pa kas mga board exams, ikaw pa ang dagko kay ranggo sa kompanya, bisag ikaw pa mo'y pinakasikat nga celebrities kalibutan, pero maka-feel gani kang wa na kahigugmaa in your intimate moment in your heart, patay gyud ka diha. Oh. Na magani pare, madre, maghikog. Nya magmisa mi, kadaghan aning tao, daghang tao, kami pag center of attention, pero usahay ma-feel namo we are not loved anymore. Kana bang ang mga tao ba manglakaw lang, manglakaw, ya mo ending gyud ka nga ikaw ra gyud usa. Nya do na kay gusto nga himuon, bawal, bawal, bawal. Ana, unsa na lang imong buhaton? May pamatay. O na, nya ngano man nga daghan mang mga tao nga maka-feel nga wa sila higugmaa? Ang unang culprits anang maong kahimtang mao gyud ang pamilya. Family. Kay kung ang usa ka tawo dili gani makaangkon nga ako ning pamilya, that I belong to this family, ma-feel gina niya ang vacuum of relationship. Mura siya naay gipangita nga di niya makita. Kay ngano man, broken family. Produkto sa broken family. Mao na ang simbahan moingon gyud, why divorce? Bahala nag mga pangos og mga ungas og mga musmos, wa gyoy divorce. Ngano man, luoy kaayo ang inyong mga anak nga inyong gibuhat nga iniglingi nila, bakante na, wa nay papa, wa nay mama. Magguba sa nang ilang kinabuhi. Ikaduhang culprit, kanang mga maghimo anang premarital sex. Kana bang way mga kasal, unya wa pay pamilyang gitukod, unya magtinukhangay na. Oh, tinuod gyud na. Daghan kay mga umpisal nako nagdepresyon. Labi na gyud moabot na sila sa ilang adolescent age kay masuya sila sa ilang mga kauban nga inig graduation, inig activity sa school, naa dayon ang mama ug papa nya, siya wa gani, kay ang iyang mama nga gitukhang sad sa uyab nga kadtong iyang papa nga wa niya mailhi, hain nakakaron, wa sa gyud magpakita. Ang iya sang mama ni abroad pod kay naningkamot in town, unya gibilin siya sa iyang lula. ug sa iyang auntie baka nga mga terror sad kaayo ang uban. Maghilak in taon nga makaingon, "Hain man akong papa, hain man akong mama, may pagwa na lang ko pakatawha." Da, hilom lagi mo. Mao na kamong mga ulitaw, apil na sad mong mga minyo, ayaw in taon mo panukhang anang dili ninyo asawa. Gidili gina sa simbahan ang premarital sex, gidili sad na ni Kristo. Kay luoy kaayo ang epekto ni ana. Luoy. Kamusang mga babae, mga dalaga nga wa pa mo tukhang nga ay sad mo patukhang oy. Luoy kaayo ang inyo unyang sabakon nga anak naa pa gyud taga dinhi simbahan nag-alagad na nga buntis nga way bana. Nya ang subo pag yung palandongon, doon na pag ako mabatian nga istorya siya, iya man ang plano, pader. Ngano man siya, daan naman na siyang gaingon, di ko magminyo eh, magpaanak ra ko, kapoy kay buhian ang bana. May panang anak. Nya, asam na padung imong anak kunya ini kadako nagmangita nagpapa. No, wala. Lingi ay mong tupad. Tingnan naa kay papa. Tingnan, tingnan ba, naa kay father. Pangutan na. Nya muduko ganina siya, padi, patong ni man padi. Kana nya sunod nga culprit nganong daghang maghikog kaning bisyo. Kanang bisyo sa mga ginikanan, bisyo sa ilang mga gisaligan nga mga tao. Usahay pa maapil pa sila sa bisyo. Naa pa gyud intay musuyop ang papa, i-molested pa gyud ang anak. Luoy kayo. Ang anak nga namolestiya sa iyang papa nga iyang gisaligan or sa iyang stepfather, kay ang mama sad nagminyo og lain, nagdasad sa iyang anak nga dalagita niya, nagminyo og lain kay "This is the right person I found." And og kadto sang iyang gibanabana, mao ra say niunay og molestiya sa iyang dalagitang anak nga ibilin ngadto sa balay. Kana sad lain na sa nang kaso, bisyo. Gilingi ay mong tupad. Ning na unsa may bisyo nimo. Makahikog na. Mao na sa atong ebanghelyo karon, si Jesus nag-hiring. Nag-hire siya mga laborers. Kinsay mo apply ta sa kamot? Ha? Nag-hire si Jesus in siya, daghan kayong i-harvest, jutay ra gyud ang mga laborers. Kinsay mo apply sa kompanya ni Jesus? Ta sa kamot. Ang wa mo apply, ang di gusto mo apply, mga trabahante mo siyawa. Kay ang yawa malampuson kay ang iyang kompanya dinhi sa kalibutan. Daghan kay siyag laborers naa sa internet, nagsigig kiay-kiay nga hapit way mga sapot, kana mga laborers na siyawa. Kanang panahon sa mga pistas kapilya, siging disco, siging sugal, kana siging hubog-hubog, mga laborers na siyawa. Siging pamaligya ang mga siyabo, sig baligya ang siyabo, siging suyop, mga laborers na siyawa. Hasta pag din simbahan, na pag laborer ang yawa, kanang magsulob ana mga ana-ana lang dinhi, pakita-kita na mga kanal-kanal dinhi. Kana mga laborers na siyawa, hasta pari maliborer. Oh. Jutay ra gyud ang mga ngani nga tinud-anay. Unsa may trabaho sa mga ngani? Ang trabaho, pagtigom sa katawhan. Pagtigom. Unsa may buhaton sa laborer sa yawa? To scatter and to kill people. To scatter. Kana bang mag-away gyud, magkinihaay gyud, maggubat gyud. Pero ang sa Ginoo, mag-usa, tigom. Matud pa sa unang pagbasa, magkatigom ta. Nya matud pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang Kita ang iyang lungsod, ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. tigom, magpanon ta tigom. Ana, mao nay atong ilhanan nga ikaw under kas Ginoo. Nakaron kay nag-hire man ang Ginoo, unsa may mga qualifications? May sanang naay qualifications. Ang usa ra gyud qualifications Ginoo, kinsa tong kamaong mohigugma. Kinsa tong kamaong mohigugma, pwede nang i-hire. Kinsa ninyo dinhi ang kamaong mohigugma? Taas sa kamot. Ha? Di mo kamaong uban? Na, sargod taon mo, di mo kamaong mohigugma? Kitang tanan, kamao. Ah, sige. Hibaw ko katong wa mo isa, dili na gustong mohigugma. So, mao na nay sunod nga requirement. Kamao nya gustong mohigugma. Kay naman say kamao pero dili gustong mo practice. Kanang kamao unya gustong mohigugma. Sige, lingiyay mong tupad. Ing na mga apply ta. Mga apply ta sa Ginoo. Oh, pwede po sa katangod kay na. Kana ra may requirements. Kamaong mohigugma, wa naman ay question, kamao man tana, gustong mohigugma. Nakaron unsa may sweldo? Eh kita mga apply ta, moingon man ta, pila may sweldo diya? Unsa may reward? Ang una, tagaan ka og gahom. Unsa may gahom nga ihatag? Matud pa diri sa Ebanghelyo, gahom sa pagpapahawa sa mga yawa, pag-ayo sa tanang matang sa sakit, o gahom sa pagsangyaw sa Ebanghelyo. Ah, di mo ganahan ani? Di mo ganahan gahom? Gahom sa pagpapahawag yawa. Nya dili gani ka mo apil ni Kristo, automatic giyawaan na ka. Kay wa man kay gahom, di ang yawa mosuod dayon nimo. Pero mo apil kang Kristo, abisan ganig mo apil ni Kristo, napagiusan na yawaan si Judas Iscariote. Niya may niapil 12 ka buok na yawaan pag yung usa. Kay kana man kung yawa, mga igsoon, maningkamot gyud na siyag sud bisan pag unsaon na tog ali. Samot na gyud wa tay gahom kay wa ta mo sunod ni Kristo. So mo nay sweldo, gahom. Ana, unsa pa gyud lain nga paagi nga para mahimutang or ihatag sa Ginoo nato? In addition sa gahom, tagaan ta niya og permanenteng kalinaw, permanenteng kalipay, og permanente nga katagbawan. Lasting peace, lasting happiness, and permanent satisfaction. Nganong wa man mo makonvince? O, kinsay mo apply? Taas sa kamot. Nga-apply na. Galista ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ron gatanaw, galista. Oh, sige, galista na. Ang Espiritu Santo nagtanaw ron. Wa pag yung mga apply. Ah, sige. Doon na pag yung katapusang reward. Basta mo apply ka, unya mahim ma-hired na kas Ginoo, automatic na ka nga dunay puy-anan, house and lot sa village sa Ginoo didto sa langit. First class village. Nga wa na gididtoy buangon, wa na'y kasakit, wa na'y kamatayon, wa na say bayronon ni adtong maong village. Libre tanan, pero first class ang imong matagamtam. First class nga pagkaon, first class nga ilimnon, first class nga puy-anan, og mga first class nga mga silingan. Kinsay mo apply? Daghana na aning qualifications eh. Ang unang buhaton, mupalit mog slot. Oh, nga naman, love man kaha. So ang unang buhaton, mubayad kag entrance fee, palit og slot, di bitaw? Kining atong slots dinhi, kining atong mga projects, mga activities sa simbahan, These are opportunities aron maani nato, matigom nato ang katawhan sa Dios. Mao bitaw gatukod tag kumbinto nga naay social hall, naa say dako-dako nga space aron anha nato tigumon og atong pandayon ang mga katawhan nga gustong mahimong kauban sa panon sa Ginoo. Nganong mopalit man ta anang yuta dihang dako-dako, anha nato tigumon ang mga katawhan sa Dios aron anha ta magpadayagay sa atong mga paghigugmaay ug pagpalambo sa atong kinabuhi. Sayang kaayog magbuwag-buwag lang ta anha sa cellphone, tag sa tag cellphone, tag sa tag computer, tag sa tag higdaanan, tag sa tagbalay, nya way tinagdanay nangasakop na ta siyawa ni ana. Magtigom ta dinhi. Ana, muna salamat sa namalit og slots. Ang ato rong SBF DAG nahalina na ta as of yesterday og 25,757 slots na. Oh, pakpak. Niya kay naaman ko'y kasaulugan ika 20 karong 22, June 22, ika 19th year naman ako sa pagkapari. Kung nalipay mo sa akong pagkapari isip isip laborers Ginoo, hala, palit mo og usa lang ka slot, labing menos. Anong mura man mo nasubo nya kamong mga gibless sa Ginoo og financially blessed mo, palit mo og apil mo aning atong 19 slot challenge. Unsa man ang 19 slot challenge? Kutob karong 22, palit mo og 19 ka slots sa SBF DAG. Mo worth ni og mga 9,500 pesos or 10,000 pesos. As of yesterday, doon na nay 48 ka 19 slots challenge ang akong nadawat. Yes. Salamat. Ano ni makalipay nato. Nya kutob sa mopalit dinhi na naagid mo'y sukli nga 100 times kung unsay inyong gipalit. Bag-o pa lang nga nianhi dinhi ang usasad ka grupo og mi testimonya na sad siya nga grabe gyud ang iyang nadawat. Nako, ayaw mog sentro anang inyong nadawat in return kay kana automatic man na siya. Sentro mo sa inyong gugmas paghatag. Di man gyud ko moingon nga pag-apas mo anang ihatag kay simbako way ihatag. Ang nindot gyud, ihatag gyud nga mahigugmaon. Pero di kita siruhan sa Ginoo. Mao na nagsige na sag improve ang atong kumbinto nga gitukod. Mat-imagine nato, abot na tag third floor, pila ka buok kabilya ang nagtinabangay, pila ka buok semento, pila ka buok bus, graba nagtinabangay aron mo barog ang lig-on nga building. Nya pila sad ka slots ang nagtinabangay og mga slatters. Ako lang mong tagog slatters kamong sigig palit, no? Kay naman ay terminong slatters kay doon naman ni bisita na to diri, "Pader, mga slatters admin ako." Oh, nindot sa nang ako anda naman to'y paborito na ko mga group of singers, The Flatters. Nasa day The Slatters, no? So pila ka buok slatters ang nagtinabangay aron makabayad pud ta sa required financial obligations. So nindot jud kaayo ang mga laborers sa Ginoo, makamugna og nindot nga mga proyekto, dili makaguba. Pero ang mga laborers sa yawa, dili lang mo scatter sa mga tao, muguba pagyud sa hinimo nga mga nindot nga infrastructure sa tao, sama na aron nga bungkag nga mga edifices o structures dito sa infrastructure sa Russia o sa Ukraine nga gubat. Grabe kaayo. Makagusbat gining instrumento siyawa. So, requirements sa laborers Ginoo: kamaong mohigugma, gustong mohigugma. Nya mosunod tas Ginoo, daghan kay tag premyo, gahom, kalinaw, kalipay, katagbawan og kabalaan sa kinabuhi. Manindog na ta, mga laborers sa Ginoo.